Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na nga ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Manilin, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka mga anak. Taga Bohol. Punto legal kining akong suliran. Lain-lain manggod og amahan ang akong mga anak. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa una kong pagmabdos. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma? Ma? Usa ba na, Manilin? Ganiha kapag yung murag may gustong isulti. Pero kutob ra gyud ka sa ma. Usa ba na? Ma? Nasa ka, oy? Ma, nakasa ko. Oh. Mabdos ko, ma. Unsa? Ay, kaysa may amahan nga wa man may makakitag uyab nimo in town. Wa may namisita nimo dinhis ato. Kaysa mang lalaki ha? May uyab ka na di ay? Oh, doon na, ma. Apan, walang ko magsaba ninyo ni Papa katingalay masuko mo. Og maong nagtago-tago mo. Unya unsa naman may resulta ng inyong pagsigig tago-tago? Mapasaylo ako. Tay jud kang papa nimo ani Manilin. Masaylo lang ko, ma. Unsa'y problema ninyo din, he? Naunsa mo? Si Papa, ma. Naunsa mo? Pa. Nay, anak nimo, mabdos ko no. Unsa? Kinsa'y amahan? Ay, parehas tang wa mahibaw og kinsa uy. Wa gani dita mahibaw nga may uyab na baday ni siya. Kinsa'ng lalaki, ha? Si Philip, pa. Unsa? Si Philip. Kinsa'ng Philip? Paniya ka maging sulti ko. Oo, pa. Di ko eh. Ha? Nga nung dili man ka magkigsulti nilang Papa. Ingon ka perting sukuan ni Papa nimo nga. Murag ko patay og tao. Unya patubangon ko nimo sa mong Papa? Sige lang, good Philip. Mas masuko si Papa kung dili ka mga tubang. Sigurado ka ba gyud Manilin? Nga ako ang amahan anang imong gimabdos? Philip. Manilin, umanakay naman lang ka. Unsa man na, wa gyud plano mo pakita ang imong uyab namo? Ambot ni Philip, maoy. Mahadlok lagi kuno siya ni Papa. Ah, katalawan basab dayan ang uyab nimo oy. Umaabot na ko siyang amahan sa among apo. Dawat na namo siya. Maong unta sa dili ka pa manganak, magpakita na siya ka. Agay, ma. Ha? Ngano ka? Nisakit lang og kalit ang akong tiyan. Oo, unsa? Uy, mga naka na tingali Manilin. Ay, pangandam. Mangandam ta. Mga to na kita sa ospital kay basig mga anak ka na. Recorded by X Thunder Gaming. Sakit kaayo nga wa ang kuna sa akong uyab ang akong gimabdos nga among anak. Wa man gud ko'y laing uyab, mao nakasiguro ko nga siya ang amahan. Og dihang ng anak ko, ako siyang gisindan sa picture sa among anak sa didto pa ko sa ospital. Liwat ka niya. Mao nakumbinser ko siya dihang niingon ang akong papa nga paadtuon siya sa ospital. Unya, Ngano pa dugay-dugay man kang pakita, do? Ha? Plano ni mong dili ang kunon ang inyong anak ni Marilyn? Ngaliwat man ka na ni mo ng bata, Dili man sa ingon ana noy. Kuan na ba? Ay napagdagan pa ng katarungan. Ha? Wangkon kang imo ning anak o dili? Ang kunoy oy. O lagi. Palumma ka buhat og anak kang Manilin. Unya, magduha ka di ay. Ya, unsa man? Mupirma ka sa birth certificate sa bata o dili? Oh, pero man oy. O na, sige.
Mamaga. Hay naman tong gipa-fill upan sa nurse kaganina Manilin. Nga kinahanglan ninyo pirmahan. Naraan ng gamay nga lamisita, Philip. Kilid sa akong bahag. Oh, Pagtarong na mo ha. Kay may anak na mo. Dili na parehas ka niadto ang inyong kinabuhi sa upamoy anak. Ha? Di na mo magkiat. Sa una kiat ang mga agi ninyo. At lima na ng anak ninyo. Ha? wa ko'y kahatag. Unsa? Wa ko'y kwarta. Ngita akong trabaho. Philip, Halos magani wa ko'y makaon dre. Kung mahimo lang Manilin, ayaw lang sa akong sumuka. Philip! Kumusta naman in taong kalag atong amahan sa imong anak, oy, Manilin? Mamasad, uy. Buhi pa manggod si Philip. Apan mo patay nga bisag kalag, wag yun magparamdam. Ma, May pag-isipon na lang nimo siyang patay, Manilin. Kay midako na lang ng bata nimo, no? Wag yun siya hatag-hatag og sustinto, bisag piso na lang. Maong kalimti tong amahan sa imong anak. May pagmagminyo ka na laglain. ma. Manilin, bangga oh. Para nimo. Ikaw nasab, Danilo? Ang ba di Aaron Lin? Di gyapon kanako. Di gyapon ko musugton. Andam ti kapakaslan din. Og andam ko mga mahal si mo anak. Danilo. Gisugot na ako si Danilo ug nagpakasal mi. Nakaanak na may og usa. Samtang mag-grade 2 na karon ang unang anak namo ni Philip, nga wa gyud siya mo sustento niini. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, wa magsustento ang amahan sa una kong anak. Makagukod ba ko niya kay nagdaman sa iyang apelyido ang among anak, bisan og minyo nako karong salain? Ikaduhang pangutana, gahi man siya kaayo pangayuan og sustento. Unsa may akong buhaton ug asa ko moduol nga makatabang nako? Sa DSWD ba ko angay nga moduol? Ikatulong pangutana, may trabaho man ang amahan sa akong anak. Usa siya ka security guard. Pwede ba nako siyang ipatangtang sa trabaho kung dili gid siya mohatag og sustento sa among anak? Ikaw pa to katapusang pangutana. Usahay makahuna-huna ko. Nga way gamit nga nagda sa iyang apelyido ang among anak. Unya dili kini mo sustento ang amahan. Pwede ba na akong ipausab ang apelyido sa among anak ngadto na sa apelyido nako sa akong pagkadalaga bisan og minyo nako sa lain? Pila man pud ang magasto ug asa man kumuduol. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Manilin. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rini Obra. Karong adlaw no, kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional ug behavioral ug mga problema sa mga ginadiling ug drugas. Ay na ninyog dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes, ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw attorneys, great leaders can see the greatness in others when they cannot see it themselves. Yes, tinuod. No, kay kanang dili man gud na ingon nga naagyud tay monopoly sa kapag kamaayog pagkahawod. Mao Dili gyud. man tanang higayon nga kabaw tas tanan, no? Naagyoy uban butang na naagyoy mas kamaupa. Two heads is better Better than one. no? So di gyud na, di man ni kompetensya kung kinabuhi. Mao. Okay. Ang ato matatapo si Manilin, hingkod Yes. ang panuigon, minyo, ug may duha ka mga anak, taga Bohol. Right. Punto legal kining problema ni Manilin, no? So may pagpaminaw diya sa mga taga Mabini, mga Uchia, mga taga Luon, no? Musta naman si Boots ug si Panty Alisna,
Fontana, musta naman si mga Villa Carlos ug Bintulan family, mga Bayod family sa Ubay, Don Emilio ug Porfirio Lim, no? Ug si Glicerio Galolo mayong pagpaminaw. Mao na. Okay. And so taga Bohol man ni siya no, unya lain-lain manggud kuno ning amahan. So mo ni iyahang mga pangutana, Dok. Unang pangutana ni Manilin, wala may sustinto ang amahan sa una kong anak. Makagukod ba ko niya kay nagdala man sa iyang apelido ang among anak bisan og minyo nako karon sa lain. Yes, pwede kaayo kay Pwede. maski pag ang imuhang wa mo nagkadayon sa amahan anang imuhang unang anak, lain ang imuhang nakadayon, wa man na nabugto ang relasyon sa imuhang anak ug iyahang papa. Magpabilin gihapon ang iyahang responsibility dili para nimo kay wa man mo na minyo, ban siya responsibility nimo pero naa siya responsibilidad ngadto sa bata. Ang mga gikinahanglan sa bata, kinahanglan siya mo tampo, kinahanglan pud siya mo suporta. Okay, ikaduhang pangutana. Gahi man siya kaayo pangayuan ug sustinto, unsa may akong buhaton ug asa ko muduol nga makatabang nako sa DSW ba? Ko DSWD. angay nga muduol DSWD. Department of Social Welfare and Development man ito nina. Oh, pwede gid kay kamo duol sa DSWD. And mao na ang kanang atuang kinahanglanon nga muduol ta didto para makatabang sila para mo guide nimo moasog sustento. Ug dili sa DSWD pwede ta muduol sa Children and Women's Help Desk sa pulis. Oh. Dili ka pwede pod aning mga non-governmental organizations no tan-awa lang dinha sa Bohol unsa na nga mga nag-advocate no para sa mga katungod sa mga kababainhan ug sa mga bata na ay Children's Legal Bureau, Legal Alternatives for Women, Gabriela, muni sila nga mga non-governmental organizations nga makahatag no og representasyon pinaagi sa ilahang mga abogado pod nga volunteers nila dinha para matabangan ka pangayog support. Alright. Ikatulong pangutana, may trabaho man ang amahan sa akong anak. Sa siya ka security guard. Oh. Pwede ba nako siyang ipatangtang sa trabaho kung di gud siya muhatag og sustento sa among anak? Patangtang sa trabaho so wala siya sweldo sa di na gid siya kahatag. Mauna, sakto gid ka Dok, kung imo siyang ipatangtang asa man ta makakuhag trabaho, no? So ato lang siguraduhon nga kung ayaw di gyud na ang solusyon, no? Kanang ipatangtang sa trabaho kung di mo hatag og support. Dili gani mo hatag og suporta, ikiha na to. Na nagay court order, ang kanang order sa court atong i-adto didto sa iyang trabahoan para ang trabahoan manduan sa korte nga i-withhold ang iyang sweldo kay automatic na nga ang trabahoan, ang kumpanya buy muhatag og mo-deliver sa sustento og support ngadto nimo. So ayaw kwa ig trabaho kay na Yeah. may laing solusyon. Naay percentage ang sweldo nga para Yes. sa bata. Ha? Mm. Okay. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Usahay makaunahuna ko nga walay gamit nga magdala sa iyang apelyido ang among anak. Unya, dili siya musustinto. Pwede ba nako ipausab ang apelido sa among anak ngadto sa apelido nako sa akong pagkadalaga bisan og minyo nako sa lain? Pila man pod ang magasto og asa ko muduol? Kani siya, pwede ra gyud ka no nga mo duol like I said og non-governmental organizations unya dili na ingon nga walay gamit ang apelyido sa imuhang anak just because di siya mo sustento. Naaman gihapon ay gamit kay pangayo nato or kay pangayo og lain nga na ang pagpangayo manggod nato og sustento. Kailan sa ta mo prove no sa paternity sa bata og unsa po inyong katungod nga mangayo og sustento no. So dili gyud na mao ang kanang need ninyo nga gusto nga kuhaan og sustento o kuhaag trabaho para lang ingon ana or tangtangan og apelyido di man na ingon way gamit kay mo man ni nakakumpleto sa pagkatao or personality sa bata. Naa siya amahan kibaw siya kinsa, naa siya inahan kibaw sad siya og kinsa no. And in the long run, in the event nga magkinahanglan pod no nga mo assert pod ang bata sa iyang katungod, naa siya ebidensya to prove it kay tungod na ayang apelyido nga gidala sa iyang birth certificate. So para nako dili lang gyud ko mo suggest, di gyud ko never gyud mong makadungog nako aning ato ang programa sa mga musuwat nga letter sender kanang ipatangtang ang apelyido kay there are ways nga atong masumbalikan ang mga irresponsable nga amahan adto tas amahan dili tas pagkatao sa birth certificate or sa identity sa bata
mupagawas sa ato ang kapungot. Ug kinahanglan ipriso ng lakiha kay dili mo sustinto hala ipriso nato. Ihanglan ta mo kaya ikiha nato. Ayaw ang bata pahimungti. Okay? Okay. So kintig paminaw hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rini Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat og Maayong adlaw.